O kon si bisan kinsa nga tao nga maminaw sa akong mga pulong, ingon si Kristo ha? Ug wala nagtuo, kato mga tao ba nga nakadungog siyang pulong niya, wala magtuo. Ako dili mohukom kaniya. Kaya ako mianhi, dili sa paghukom sa kalibutan, apan sa pagluwas sa kalibutan. Sumo ni siya karon. Sa pag-ani ni Jesus Kristo ug hangtod karong panahon na hangtod dining adlaw, siya usa pa ka manluluwas. Gikan siyang pag-anhi, so usa pa siya ka manluluwas karon. Now, o kon si bisan kinsa nga tao nga maminaw sa akong mga pulong ug wala nagtuo, so dunay daghang mga tao nga wala nagtuo pero nakadungog siyang pulong. Ako dili maghukom kaniya, o dili pa kahukman. Unta karon kay nianhi naman si Jesus, so ayaw ni isalikway kini nga panahon nga manluluwas pa siya karon. Dawata siya nga imong manluluwas.